Hi guys, mayong adlaw kanatong tanan guys. Salamat guys sa inyong pagkanunayong pagpaminaw di ay. O karon guys atong ipadayon ang laing anib nitong sugilanon. Mga mata alang kanako. O salamat guys sa inyong pagpaminaw. Inutil ako. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw ko king na ini. Love na ka. Mamatay ra ka ng imong love na ako, kay butan ako. Unsa makamatanga sa pagka-nurse? Ngano mo kontra ka magid ako? Kay nurse ko nimo. Ug sayop lang imong kiuna-una. Kung doon na may nagugsa sa nahitabo nimo, kanak mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sad-an sa tanan. Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Usa kinahanglan mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot o may utok pa ko. Ang sama nimo sa pagpintal. Ang imong mga mata, mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata, alang kanako. With me in the silence of darkness, I want to show you secrets of life. Matahom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga gidatugan ka sa langit kung hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat, Ginny Rica Vidal. Direktor, Alex Repulyo Lara. Music, Trifon Morales. Recording Editor, Ariel Mancao. Soundman, Aminidel Liara. Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. With me in the silence of darkness. Amyagi nakuha gini Angela ang pistola sa hunos. Samtang sila si Lara o Frex, nakuha na ang mga wa pa mahuman nga pinintal ni Leonardo o manangin na sila nga dadong kini aron matiwas sa pagpintal ni Frex sa iyang studio. Balik ang Angela, misuod na siya sa kwarto ni Leonardo o gihatag na sila ang pistola. Apan, nausab ang iyang hunahuna o giilog kini. Naabtan na lang siya ni Minerva nga nagilak ug nabati nila si Leonardo nga gusto nang mamatay. Si Minerva na ang napakiluoy sa anak nga dili maguna-una og dautan. Unya, midagan si Angela sa iyang kwarto ug didto na mihila kinig maayo. Anong sumpay sa atong sugilanon? Mga mata, alang kanako. I have seen magic things from the night skies until the sun. Ngano man eh. Ngano ni. Inay masuko kong maayag kang Leonardo nga mo'y nakaingon sa kamatayon ni mo ate. Naluoy naman noong ko niya. Ngano man eh. May nanuktok. Kinsa magkani. Angela? Si Mami Nerva. Angela, Ma'am, may kalma na si Leonardo. Murag, nakasabot siya sa kung pagpakiluoy niya.
Naghila ka? Kuan, naluoy lang ko ni Sir Leonardo, Ma'am Minerva. Salamat nga naluoy ka niya, Angela. Mohangyo like ko nimo. Ayaw in taon siya biyahe. Ayaw pag-surrender sa pag-atiman sa akong anak. Maluoy ka na ako. Oo, isaan ko. Dili ko mo surrender sa pag-atiman niya, Ma'am. Katapos ang pilintan lang ni Leo ang akong ipelon na sa akong studio, Lara. May mo na kang muling ko diya. Makahimo ka sa paghuman sa mga pinintal ni Leo? Ganong di, good. Maayo sa pong pinto, Lara. Giswerte lang Diyos Leo na ako. Mao ba? Hinoon. Bilib mas ako sa imong mga pinintal ba? Pero, doon na pa'y usa ka pinintal niya nga kinahanglan akong makitaan. Unsa? Kadtong The Crying Lady. Oh, Pero makapahibuong kayo. Nga nung wa na kini siyang studio. ay, salamat. May honong nas pag-wiles dong Leonardo. Naunsa masap ka ganihang mihilak man kuno ka? Ambot pa. Uwa ko kasabot sa kong gibati kanina nang. Day Angela, ayaw intaw pag-surrender ha. Ayaw tawag sunod sa bang mga nurse ni Dong Leo day, nga mi-surrender lang dayon. Dili na mahitabo ng ating. Ha? Dili mahitabong mo surrender ko sa pag-atiman ni Sir Leonardo. Mag-celebrate ta. Unsa itong i-celebrate? Ang umaabot nga kalampusan na mo ni Leo. Okay. Alang ka, Leonardo! Cheers. Ginadanta kag tubig. Ay ng pistola. Kalimti ng imong paghikog. O ganong kalimtan man. Nasugdan na nimo. Nausab ako munahon. Dili ka mahimong mamatay. Usa inom ining tubig. Aron maligo na ka. Baho ka na kaayo. So, gusto na sab ka mag-away ta? Wa ko'y pakialam kung mag-away ta o dili. Ang importante nga matimanta ka. O ganong nausaban ang imo hunahuna sa pagtabang nako nga mamatay? Ha? Angela? Mao lang Doon na gini rason. Bugat nga rason. ang imong inahan. Magpasalamat ka nga naluoy ko sa imong inahan. Gusto pa siya nga mabuhi ka. Busa. Kinahanglang mabuhi ka. Mabuhi aron magantos? Magantos ka lang kung maghuna-huna ka nga ikaw lang ang nabuta sa tibuok kalibutan. Pero daghan mo, ug malipayon ang ubang buta. Wagi ka makasabot sa kong gibati. Nakasabot ko. Naguol ka kay di na ka makapamintal. Pero kung imo nang dawaton nga di na ka makahimo sa pagpintal, mawa ang imong pangandoy nga maghikog. Makasulti ka lang, ana, tungod kay dili man ikaw og nabuta. Nagtuo ka? Nga ikaw lang ang nag-antos anang imong kahimtang, sir? Hangtod ang imong inahan. Naguol og maayo nga nabuta ka. Pero wa nimo hatagi og bili, kay ang importante nimo mao lang ang imong kaugalingon. Nagtuo ka nga husto imong gibuhat nga itukmod nimo palayo nimo ang tanang tawo nga nagmahal nimo, ha? Dako na. Hilom na! Dili.
Dili mahimo mo pakahilom ko. Ug may nang masayod ka. Nga antuson ko ang pag-atiman nimo tungod sa imong inahan. Busa! Kaligo na. Kung manulti ka, murag ikay agawon. Nurse ko nimo. Ug ang akong mando ang tumana. Kaligo. Dili ko. Adili ka. Huwat diha. Hoy, hoy, hoy. Asa ka? Unsa pa kami buhaton nimo kung dili ko maligo, ha? Angela? Ha? Dili ko nimo mahimo manduan sa kong buhaton. Kung moingon gani ko nga dili ko maligo, dili ko maligo. Katapos ang pangutana. Maligo ka o dili? Dili! Oh! Hoy! Unsa pa nagtibubo nimo nako? Aw tubig! Kung dili ka mo adto suod sa imong CR aron maligo ka, anha ta kakaliguon sa imong kama. Hoy, yabag! Unsa ko taon na misulti mong utok? Okay pa kay ning isusa kong utok, sir. Okay pa gid kaayo ni. Wa pa jud ko mabuang. Mong kaliguon ta ka. Unsa man? Pasabyag kag balik. Okay, okay, okay. Mutuman ako sa tanan nimo ipabuhat ako. Pero, ubos sa kondisyon. Ug unsa man kuno ng kondisyon na? Pangita ang babae nga milabang nga mo'y nakaingon sa akong pagkabuta. Unsa? Kung musaad ka, nga imo siya pangitaon og ilhon, bisan no sa'yo may pabuhat ako tumanon. Unsa man? Deal? Angela, tubag ako. Pangitaa ang babae nga nakaingon nga nabuta ko. Pangitaa! Okay. Okay. Pangitaon ni mo siya? Mao na imong gusto dili ba? Sige, pangitaon ako siya. Mong kaligo na. Aron mamarbas ka. Salamat. Nabalik na gid na ako akong kalipay. Gamay. Lara, di man tingali maayo nga muuban ta sa kadesperado sa kinabuhi ni Leonardo, di ba? Nagtay atong kinabuhi. Gusto mo sayaw, Frex? Oh, oh, manayaw gud ta. Dali. Gakos na ako, dali. Kimiyan ako ni Leonardo. Mau ba? Oh, niyaman ko. Suod ko siyang higala. Busa, mahimo ra nga ako muhopay sa imong gibati karon. Frex, niyakan ko ni mo. Lara, tugin na kay kung nangandoy nga may tabuin na to. Tugin na dyan kayo. Frex. Lara. Lara. Oh. Salamat nga nakaligo na gid ka. Di lang ko nimo giyahan paingon sa akong kama? Buta ka. Oh. Pero nahibaw ko nga kamao kang musukod kun hain ang imong kamaron. Panuway ka. Oh, tanawa. Katultol lagi kas imong kama gikan sa pultahan sa banyo. Nasa imong kilid ang imong ilisan. Kana, very good ka, papa. Naa sa tuo ni mong kilid. Magawas lang una ko, ha. Magkuha ko imong pagkaon. Kinahanglan lang kailis lang sa akong pagbalik, ha. Kay babae ko o lalaki ka. Dili mahimong magbinastos ka sa akong atupangan. Ayaw na pagawas. Oh. Ngano naman, sab? Balik ka ang dapitin ko malisgrasya. Kaya posibleng tuwa dito ang babae nga nakaingon sa akong pagkabuta. Oh. Unsa? Bawa ka nang gituhuan ko. Naglakaw siya og mikalit naglabang sa maong dapit. Huwag ka malimot niya. Wa! Ug wa na ko mahibaw kung unsa pa nahitabo niya. Labing siguro. Malipayon siya karon. Samtang ako nga nadisgrasya tungod sa iyang paglabang. Usa nakabuta. Huwag ka mahibaw sa tinuod ka nahitabo niya. Busa. Dili ka angay nga maghuna-huna nga siya lang ang sadaan. Mahimo magdi ka na mulalis nako. Gusto ka maghanga mo sunod ko sa tanan nimo ipabuhat ako. Pues, buhat sa mga ko ipabuhat nimo. Mao ka na itong kasabutan, di ba? Oh, relax. Ayaw lang kasuko. Mugawas na ko.
Pag-ilis diha, ha? Ikaw ang nakaingon nga namatay ang akong maguwang. Ikaw ang sadan, Leonardo. Rex, unsa na ito kibuhat? Nga nang nakayo mamatay ni. Wala tayo mahimo pa. Tayo tabo na. Gawas pa. Pulos na kiningaw. Pero uyab ko ni Leo. Sa suod mo kikala. Ayaw na kunahon as Leonardo. Buta na siya. Obspirado. Gani, gusto na siyang mamatay. Pero wa pa kumawadi sa paglaom nga mapalik siya sa kanilang normal nga panghuna-unang pati. Ay, ang usa ka buta. Kuli na lang sa pabalik sa normal ang pagkunahon na tungod sa depresyon. Rex, Ug sultihan ti Kalara. Tugay na kay kung naibok nimo. unsa? Mao na tinuod. Pero ako lagi pugnan. Tungod kay suod kong higala ang imong iyab. Og karon, mitraydor ta niya. Lara, ayaw pa gunahon na nga mitraydor ta niya. Unsa na mo gina sa sex code? Rex, nagilty ko. Nagilty ko sa itong kibuhat. Ayaw lagi na gunahon na Naglipay lang ta sa itong kaugalingon. Abi pa na kung praktikal ka. Pero, Husto na ang gilty-gilty ni mo diya, okay? Dali, dali, be. Wabok po tagbaw ni mo. Dali. Rex. Rex. Sa maning gipati na ako. Mo naman og bikaan ang akong gipati ron. Para kang Leonardo ba kadang imong giandam nga gakas, Angela? Yes, Ma'am Minerva. Kinahanglang mo inom siya ini. Wala lagi mo masaba sa sulod siyang kwarto. Ay, kuan, misunod naman siya sa akong ipabuhat niya, ma'am. Naligo naman gani siya. Tinuod ka? Naligo na si Leonardo? Oh, Ma'am Minerva, naligo na siya. Ug ako siyang barbasan ron. Gamay gunting lang akong gamiton, ma'am. Misunod siya nimo? Oh, Ma'am Minerva. Oh, Angela, salamat kaayo. Huwag ka sa langit alang kang Leonardo. Ha? Kung wa pa ka mo abot-ambot, mag-unsa na lang kung pagpaatiman ng Leonardo. Gituman ko lang akong trabaho, ma'am. Sige, buhatan lang yun ang angay buhaton mo kang Leonardo, Angela. Ma'am, tuod ay, wala ba i-check up sa doktor si Sir Leo? Tuwa pa sa gawas na nasod ang iyang doktor. O kung maabot kini, hilingon niya pag-usab ang mga mata ni Leonardo. Ah, mao ba? Sa pagkakaroon, ikaw lang una ang akong tugyanan sa pag-atiman sa akong anak. Patambo ka siya. Yan ang imong gatas, oh. Oh, maayo kay wala mabali imong t-shirt o puruntong. Buta lang ko, pero dili ko buang. Kibaw pa ko sa pag-ilis. Oh, very good. Kana, sakto na. Ulakaw ka na karon ha. At tuon nimo, akong isugot nimo. Kung matuog na ka. Ganun kinala pa mang matuog una ko. Una ka mulakaw. Asa man, bata kong kamay? Ansa man musupa ka nako? Magupag ito nagsabot na sundo nimo ang tanan akong ipabuhat nimo unya karon. Magsugod sa nagsupak-supak nako. Sige. Ambil ang gatas. Kay matuog na ko. Ansi matuog na ka? No. Di pa ka matuog. Putlan ko pa ng bangas mo. Ganong hangtod ang akong bangas silap naman nimo. Relax, alimuot na kay kagnaw. Sumuka nimo eh. Ansa man? Magpaggunting kas imong bangas o dili ko mulakaw sa gisugot nimo nako? Sige na. Pagkuhan lagi putol nimo sa akong bangas. Wow. Mao gini ang gipanghandoy ko sa kinabuhi. Di ka ubang kantunin sa gusto Lara. Rex, kilti ko. Nasa tungtungot ang paintings ni Leo. Nausan ka? Ano magilty man ka? Nagibuwag ka naman kaniya, di ba? Hinoon, pero... Hindi pa ko ganang makibuwag niya, Rex. Na, di na pakiskot ni Leonardo pa.
Kinahanglan nga, kita nagkaroon ng tunay relasyon. Kaya doon na nitabo niya. No. Dili mahimong mahibaw sila yung nga tunay nahitabo na to. Unsa? Kung gusto kang magsigyang atong ililong sa tanan nga doon na tayo relasyon. Lara, Oy, naala. Natangtang na gid imong bangas. Ansa man ka? Di lang ka magpasalamat nako. O gano'ng magpasalamat ako nimo? Tungod kay gibalik nako ang kanini mong hitsura. Wa kay angay ko doon na kay bangas, promise. Mura kagawatan. Hilumoy! Nagtuo ka ang tanang kawatan. Bangason? Doon ako'y kaila. Ay nako, istorya Sige na, lihok na diha. Pagkuhan nagpagkaon. Kaya matog na ko pagkahuman. Dayon, mulakaw ka na. O ayaw pagpauli kung wa kay makuhang impormasyon sa babaeng milabang. Mami Narva, makalangit ang ko nimo. Unsa? Angela, misaad ka na ako nga dili ka mo pahawa, di ba? Nga di ka gyud mo surrender bisan unsa pa kaisog si Leonardo. Ha? Angela, maluoy ka na ako. Ayo intaw biyaya nga akong anak. Misaad ka na ako, di ba? Nga atimanon gyud nimo siya. Di mo ko mabiyak, ma'am. Gisugo ko ni Sir Leo. Doon na siya ipapalit na ako. Suguon lang di ay kaniya. Oo, ma'am. Gisugo ko niya. Mabalik ka na dayon ka. Oo, ma'am. Mubalik ka dayon ko. Naara ang dapit diin mamatay ang akong magwa. Naguyod ko nung siya sa sakyanan di ang dapit. Hinay nanindag si Carilo sa daplin sa karsada. Mamutan ako anak niya. Nong, mayong hapon. Uy, yung siya today. Doon na ka ba'y mahinumduman nga disgrasya dihang dapita, Nong? Disgrasya? Oo. Nakamotor ang nakabangga sa babae. O namatay ang babae. Doon na, pero taon-taon naman ta. Nakahinumdum ka sa mong hitabo, no? Oo. Unsa giday nahitabo ato, no? Mao naman lay nalingian ako dahil nga doon ay motor nga natumba. O babae nga nalabay dungan sa motor. Unya, Unya, unsa, Nong? ang babae may kamang pa ditong dapita pero may auto nga miligis sa babae. Auto ang niligay sa babae o dili motor. Oo auto. Mura gituyo sa pagdasmag. Ang sige tuyo. Nang palihog po na ko kinumdum yun. Inumdumig maayos at kung ang sakit ang tinuod ka nahitabo. Mauman na akong nakita, day. Ay nahadlok manggani ko sa auto. Itom ang maong auto. Mao ba? Unya, nganong nagtuo ka man nga gituyo ang pagligis sa maong babae, Nong? Tungod kay sa dihang naguyod na ang maong babae, giatrasan pagod niya sa autong itom o kaduha. Gituyo siya og patay sa maong auto. Day, nausa man ka, kahilakon man ka. Kipatay kidi ay siya. Mao na'y akong nakita. Pero wa na ko masulti sa mga pulis nga nag-imbestiga tungod kay nahadlok ko sa nag-drive sa autong itom. O ganang nahadlok man sab kaniya, Nong? Nakita ka pa di ay niya? Wa ko makakita siyang naong, pero wasab ko makasiguro kung wa bagi siya makakita na ako. Pero Unsa, Nong? Pero ingon sa nakaila ang driver sa iyang giligsan o gusto gud niyang patyon. Mao ba? Mao nga midagan ko pa ingon dito. Unya mitago. Ug wa na gyud ko moduol hangtod sa pag-abot sa ambulansya ug sa mga pulis.
Mao ba nung? Mo na nahitabo, ma'am. Pusa, ayaw nilang pagunahon na ngay mo pa kong pawitnison kay di gud ko mo saksi. Sorry na lang yun. Nahadlok ko nga mailhan sa nag-auto ug itom mo nga mitago ko. Pero, kinahanglang tabangan nimo ang tagtungod sa namatay nga babae nung. Ikaw lang ang bugtong saksi sa maong hitabo. Eh di lagi ko mahimong mo saksi. Eh pasaylo ako, ma'am. Mahadlokit siyang mga saksi. Ating, Ay, Ma'am Minerva, may isugo ka, ma'am? maguta na lang unta ko kung nakakita ka ba ni Leonardo karong adlaw? Uy, wa man jud, ma'am. Uy, si Angela naman gudag ng atiman anak niya, oy. Di na ko mahimong mag-apil-apil. Dali ating. Manuta sa kwarto ni Leo. Unsa? Uy, oo lang, ma'am. Oy, kay basig malabayan na sa tagbaso ni Dong Leo, ma'am. Unsa naman say tan-awon nimo dito, ma'am? Oy! Ako lang tan-awon kung tinuod ba nga naligo na si Leonardo o nagpatangtang sa iyang bungot. Ha? Naligo na si Dong Leonardo? Frex, may mo. Gusto na. Papauli na ko. Noon sa mga? Wa ba dyan ka malingaw sa itong ibuhat? Kuan. Naligaw. At least, giulipan ni mo ang pagkuhang karon ni Leonardo. Pero, Frex, nakonsensya ko. Okay. Nakasabot ko. Pero, ayun na po ganun na nga nakasata. Total, di pa man mo kasal. Basta, di lang ni nato isa ba, ha? Sige na, mag-ilis ako. Aron mapauli na. Kinanglan sab nga, anda mo na namong tanan alang sa art exhibit ni Leonardo. Okay. Sige. Buhi na ta ka. Basta, sige ng ato, ha? Ha? Oops. Ayaw nagsiga-siga na yung mga mata. Unang-naan na lang, nauyag ka sa hilom. Kaya ko, happy kayo ko nga doon na yung tabo na to. Okay. Sige, lakaw na. Okay. Karong sa padua, mubusita ta pagbalik ni Leo. Unsa? Ano? Kinahanglang may bawa ko. Kunhain ang iyang pinintal nga The Crying Lady. Unsa di ako nadiskubrihan? Dili gid ay si Leonardo ang nakapatay kang Ate Esmer. Kung mawala, ang driver sa autong itong ang kriminal. Huwag nakailas siya sa kumakuwang. Mao nga iyang gitiwasan. Kung mao, sayop di ko sa kong gituhuan nga si Leonardo ang nipatay kang Ate Esmer. Pero, kinsa magkahaang ang tao. Ganong iya mangyong giligsan si Ate Esmer. Ganong iya manigipatay. Ating, mingaw man ang kwartong Leonardo.
Bitaw, no? Ay, ato lang kaning hinayang sa pag-apply ang pultahan, ma'am. Ato lang siyang likon. Oo, sige. Hinaya sa pag-apli ang pultahan. Sige, ma'am. Na-apply na. Musod ko, ha? Magkintulan ko. Sige, sige. Dili! Leonardo! Leonardo, unsa na yung mag-iwan? Nausa ba si Dong Leo, ma'am? Ating! Ating naglaslas siya ang pulso. Dali, dali. Magtawag ko ng ambulansya. Papagayaan si Angela! Sa manikibuhat ni Sir Leo, naglaslas pa mo siya. Day, Angela, di alam ni Day. Nang ating, nang sa may nahita po. Angela! Ma'am? Angela! Maunalay among naabtan ang dagang dugo sa saog. Ano man? Tarong naman to siya sinultihan ka ganina, ma'am. Angela, kinalambantayan si Leonardo sa tanan niyang nihok. 24/7 ang pagbantay. Dublihon ko ang imong sweldo. Ayaw lang gud biya sa imong mga mata si Leonardo. Hangtod nga makadawat na siya nga buta siya. Si Lara ang nanawag. Hello, Lara? Tita Minerva? Anong nakila ka? Lara, niya karon sa ospital si Leonardo. Kay naglaslas siya sa iyang pulso gamit ang cutter. Ngawa na mo makit-isa iyang aparador. Oh my God! Hain mong ospital kita. Tita? Lara! Lara nara si Leonardo. Gipapahuay una siya sa doktor. May kanikay na bantayan dahil ninyo siya. Gamay na lang ang kuwang ug madisgrasya gano'n niya siya. O gusto mo nakipuhat sa iyong nurse, ha? Nga nung nakakita o ikahiwa sa iyong pulso si Leo. Gisugo siya ni Leonardo. Malagay pa nga si Leo. Mao kanay nakapakumpiyansa na mo. Tungod kay murag nikalma na siya sa iyang kaisog. Pero may kitaguan pa gyud ay siyang daotang plano sa iyang kaugalingon. Kinahanglang mabantayan siya kanunay kita. Tikasan ka. Angela? Oh, ako taon. Mangingilad. Imo pa kong gisugo sa pagpangita sa babae na kaingon nga nabuta ka. Nya gusto di ka maghikog? Kipasagda na lang unta ko ninyo mamatay. Wa kay ayong ikasulti. Gikan karon, di na kumutuon nimo. Gusto na ko mamatay. Paghuwat na lang gud kag kanus ka mamatay. Ano magdali man ka? Ganahan kita nga mag-uol ang imong inahan? Huh, ikaw no, ang imo ra yung kaugalingon ng imong gihuna-huna. Mo nga naingon ka ana. Ayaw kong sermoni. Kinahanglang sermonan ka. Kay nawagtangan ka nagmaayong panghuna-huna. Gusto ka. Nabuang ako. Busa pasagdin na lang ko ninyong mamatay. Okay, ragid ka nang mamatay ka. Kung wa kay inahan nga mag-uol kung mawa ka. May mo maghunahunaon sabi mo ang imong inahan? Mas mag-uol siya nga magtanaw na ako nga usa na kabuta. Ug ati manunon. Ay ko katagi ang rason na Sir Leo, uy. Kadaghang buta diha, Wa man kina sila maghikog. Malibayon pa man ganing uban nila. Ayaw ko giparehasan ang ubang mga buta diha. Kinahanglang itandi ka sa ubang buta aron makamathon ka ngay dili ka ikaw ray gin-ana, ikaw ray gidimala sa imong kinabuhi. Ay na ko kasabi. Sultihin na lang ko sa imong lakaw. Oh, nganong sultihan tamang ka? Pwede man importante nimo. Ano lang pangutana kay imo kong giilad. Gusto day kang mulakaw ko aron makalugar ka sa paghikog. May kay nagmata na ka. Kinahanglang mukaon ka. Unsa? Nagkiko si Lardo? Mao ka na, Frex. Naghikog si Leo. Mao nga niya siya karon sa ospital. Buhay ba siya? Buhi pa, uy. Oh.
Abilog patay na siya. Frex, nasa ka ba? Gusto kang mamatay na si Leo? Oh, di man. Pero, mura nag-antos na magunan siya sa depresyon. Mao nga, makapahuway na siya kung patay na siya. Paghilom, Frex. Mura ka man hinog dili suod na higala ni Leo? Oh, suod magyapon higala ba? O karon mo tuo ka? Wala ko diya sa ospital. Hain naman si Lara. Frex? Oh, kumusta naman si Leo? Okay na ba siyang bisitahan? Wa pa ko makabisita niya. Natuog pa siya. Tara, atong sakon. Dada ako siyang kwarto. Magsabot una ta. Natin pa. Kung saan may akong sabutan? Isaat una na ako, Frex. Nga dili gid ka mapakitaglahi nga lihok sa atubangan ni Leo. Ayaw kabala ka. Maayo kong muda og drama. Klaro na, ha? Dili mahimo nga mahibaw ang inahan ni Leonardo nga dunay nahitabo na tong duha. Di lagi na sila may baaw. Dali na, manak ka na ta. Magpalito na itong protest. Kaon pa. Dili na ko. Kamayar ko di mo gikaon. Wa ko'y ganang mukaon. Asagdi ko nini. Oh. Oh. Love? Love? Nanagibuhan pa nini mo. Ngano ni ama ka? Natural. Tungod kay may nahitabo ni mo, Leo. Brother, kung saan nang itabuha, brother? Binuang mo nang gibuhat o maghikog ka? Ikapoy lang ko, Parts. Kung nagkapuyon ka, maghikog di ka. Imo na lang untang ipahuway ang imong utok. Excuse una ninyo. Isira na putahan. Love, nasayad ka ba nga kumahimutang sa pagkahibaw na kung naghikog ka? Wa naman ko'y gamit ng kalibutan. Mga kinalamawa ko. Iyo pagsultihan na, brother. Doon na pa ba tayo maabot ng art exhibit? Ikalimtan ko na ka ng bayan na, Parts. Ako nang gilubong sa kalimot na pintor ko. Mayo kinakahisgod ka na, brother. Abi mo, musulti lang ko ni mudaan. Nga akong gipang tiwas ang imong mga nagsugdang pinintal. Unsa? Sorry ha, pero mingon manggod ka nga, bahala na mo sa imong mga pinintal. Mga akong gipangkuha sa ilang mga butanganan. Sa ako nang gingon, bahala na mo kung unsaon ninyo. Oh, di isa na mahimo, brother. Ako lang gitiwas para nimo. Wa na ko interes ako mga pinintal. Pero, Leo, bahinan ka kaya po na mo bisan tilang among mahalin ni ini. Mao na, brother. Love, mahimo ba? Ayaw pagpakawa sa paglaom. Samtang puhit pa ta, aduna gid akong kausapan sa sitwasyon. Og adunay mga pagsuway. Di lang kayo magpaapo pa ng mga kauban ni Sir Leonardo. Kay murag, lain magtinanawan ako ang lalaki. Ang babae sa istrikta kaayo. Angela? Ni ara lagi ka sa gawas. Ay, na ang mga higala ni Sir Leo, Ma'am Minerva. Sila si Lara ug Frex ni Oh, ma'am. Maayo kay wa sila abuga ni Leonardo. May kalma naman si Sir Leo, ma'am. Ngano man sa ka? Mura lagi kag nag-uol. Doon na lang ko'y gamay nga problema, ma'am. Oy, kung unsa man ang imong problema, kinahanglan imo nang i-share sa uban aron dili ka mabugatan. Okay ra ko ini, ma'am. Once man na, gusto ka nga ako'y matingan mo? May nurse ko. Siya na bahala na ako. Brother, ayaw pa da sa kag-uulgod. Dawatan lang ni tabo nimo. Dili ni sayon nga dawaton, Flex. Lisod gid kaayo kung magbuta ang tao. Tinuod na. Pero love, salamat ha. Wala ko di mo apo ka. Lara, sorry. Nagsorry ka na ko? Ba't pang ipasabutan na nga?
Narani mo kung muantos ka na ko. But of course, baby. Magkantos ko layo. Uyab ko ta. Pero gibuwagan natin ka. Hindi, magbalik ta. Ayaw lagi anang gulgool, brother. Abi di mo no, mag-enjoy lang ta, bisang buta ka. Salamat gani agad mo, medyo amin ni Leonardo. Ma, gusto na ko magawas. Leonardo, agdo na to ang doktor kung kanus ka niya pagawason. Gunit sa kong bukton, Sir Leo. Oh. Nilatas sa tubangan sa imong kwarto. O abi na ang pultahan. Dali na, manood na ta. Gunit sa kong bukton. Dali, dili. Aray! Mamira ka magod, sir! Kinalang musulti ka na nga ako bahay Sir, sa babae nga nakaingon ining akong pagkabuta. Nakitaan ba naman siya? Hain siya magpuyo. Patay na siya! Patay. With me in the silence of darkness. Mga igala, dapiton ko kamo sa pagpamati sa laing sumpay nining atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Gisuat kini sa radyo ni Maria Gina Bidad ug ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music nining alagad niya sa kanginan Trifon Morales. Recording editor Ariel Mancao. Soundman Aldwin Nacorda. Dalit kanato sa RNN Drama.